Mga igala o mga suki nga tigpaminaw. Dinitong ora karon, ako lang pasayon na, ganyan na sa kami sa pagtulunan sa PBCM kung Philippine Benevolent Christian Missionaries Asin of Mercy, ang tulamanon nga gipanguluhan, gitituluhan og mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Okay, nabot naman ang among lead evangelist, no? Ihatag ko kamo kanina. Kumusta og maayong hapon usab kanyang tanan mga kaigsunan no og mga kaigalaan. Sa ngalan usab sa pagtulon ang PBCM kani karon ang inyong alagad sa kanginan ini si Brother Samuel Montemayor nga padayon nga magadapit kanunay kaninyo nining tungura sa inyo na sa mga pagpatalingog nining tulmanon usab sa mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Og sa pagpangmustanos sa tanan nga mga kaigsunan no. Tanan na lang. Dinhi sa Visayas area sa branch number 25 ni Sister Ivy o ni Sister Janice o sa mga kaigsunan diya sa Katarman Uno nila ni Brother Duroy, nila ni Brother Fanta diya sa Konsolasyon, Sister Luce mayong hapon o inguman usab ni Brother Nazar Guardiana na ni siya sa may pagsubangan man niya Brad Dinis no unya dito dapit sa atong mga kaigsunan dito sa Toledo. Kumusta gyapon nila ni Sister Vicky Dusina og ni Brother Eugene ug sa mga kaubanan diya nga tanan sa mga branch mayong hapon og inguman diya sa Biga nila ni Brother Edward Laspunia mayong hapon usab kanimo diya Brad og diya sa Kantabako sa Limango nila ni Sister Anis mayo gyapon hapon og inguman dito sa Bugo sa atong mga kaigsunan diya sa San Remio mayong hapon nila ni Brother Junilo Bintulan og ni Brother Berto Inot og sa mga member diya nga tanan sa mga branch og dito sa Bohol sa Montaswerte padayon gyapon nga atong gi pagpangmusta sila diya. Sila si Brother Gregorio Painagan ug ni Brother Divino sa atong chapter og sa mga kaigsunan diya og labi na dito dapit sa atong compound no sa atong main office nga na dito ang atong executive and vice president at the same time atong chief minister sa mga pagtulunan sa BBCM si Reverend Charlie Eugenio uban sa iyang kapikas sa kinabuhi si Madam Gaga Eugenio og sa atong mga kaigsunan diya nga mga ministro o ebangelista sa mga pagtulunan sa PBCM. Kumusta og maayong hapon kaniyong tanan og dito dai sa United States of America dili na to malimtan sila si Brother Nicodemus Nicky Jeremias sa mga Amakiton family. Kumusta og maayong adlaw nila ni Sister TC Kulihat o ni Sister Lily Patterson. Maayong hapon kaninyong tanan mga sisters diha sa mga dapit. Og sa tanan na lang nga mga kaigsunan no nga kutubyo mo sa maubot nining maong sibya sa DYLA maayong pagpatalingog ninyong tanan lakip ng atong mga Facebook subscriber ug sa YouTube maayong adlaw kanyong tanan mga kaigsunan. Og ang atong tema karon mga kaigsunan dado na mo ni Bradinis ngadto sa atong tagsa-tagsa ka mga higala no nga nagasunod nining maong programa sa mga langitong lamdag sa kinabuhi ang may tungod yapon sa mga pamaagi kung unsaon matud pa sa atong tema nga unsa ba ang dangatan nga panghitabo sa kalibutan nga maoy ang ayan nga pangandaman sa tao niining atong panahon karon. Ngano nga kini mao ang tema nga amo karon dadon nga na kaninyo mga kaigsunan tungod kay napagka-importante kini nga mahibaluan ninyo kung unsaon ang mga pamaagi labi na dili na to
ikatago mga kaigsunan ang mga usa na di ang mga panghitabo nga atong mabati sa mga nagkadlaing mga website sa kanang pagmonitor sa intero nasod sa mga lugar sa mga panghitabo niadtong miaging semana. Gani nagpadayon man ni gihapon og binumbahay sila Brad Dennis, no? Sa Sa- itabo dito sa Iran. Sa itabo sa Iran o sa Israel unya ni intercept sad ang United States of America kung Amerikang forces, no? Nga gipulungan kana ni Trump, President Trump. Busa ang mga panghitabo daghan ang mga nalaot, mga higala og mga kaigsunan tungod sa maong mga kaguliyang dito dapit sa Middle East. Pero daan na, Brad, nahisulat na kana. Pero kanang tanan Bradines, dili man nato na malimod tuod kay daan na ng mga kanang gipang pahimangno nga nakasulat lugar sa Biblia. Muna ang usa lugar ron nga atong tukihon kung kanang mga kalaglagan o kalamidad nga mga panghitabo sama ron sa nahitabo lugar sa Middle East. Kana ba naa ba na sa Biblia ang tanan? Naa kana mga kaigsunan. Akong basahon sanglit pabor ko naman nauna ko naman pag-ukab ang Biblia dayon akong ipangutana niya usab ni Bradines. Sa Biblia na ay daan ang gipaplastada ang mga panghitabo. Galing nagpaabot na og panahon kung kanusa ka na matuman kanang mong kalamidad niya. Naginhinay naman mga kaigsunan busa Natuman ang uban. Busa naghinay naganam-anam na og lutaw mga kaigsunan. Pero sa Biblia na sa ako nang giingon giplastada na sa Biblia nga mo kani angay huna-hunaon sa tao, pangandaman sa tao kung unsaon niya para likay palik makalingkawas ang mga tao niya nang moabot nga mga panahon nga mga kalisdanan kay moabot naman po'y kanang kalingkawasan niya na mga kaigsunan. Amo lang itugan ba kung unsa ang mga pamaagi niya sa Biblia. Sa ikaduhang Pedro ko natong basahon daan na ning gipasidaan ni Apostol Pedro sa ilang panahon nga mga panghitabo nga gingon dinhi nga pinaagi daw niini ang kalibutan nga naglungta daw kaniadto gilunupan katong gilunupan sa tubig nga ang matud pa og nangalaglag gilunupan pinaagi sa tubig man to nga gilaglag ang mga tao tanang mga may kinabuhi gilaglag sa Dios pinaagi sa tubig. Panahon ka to ni Noe. Panahon ni Noe. Pero matulpas versikulo 7 apan pinaagi sa maura usab. Maura usab daw pero tubig bagyapon atong ipadayon. Apan pinaagi sa maura usab nga pulong nga matulpa pulong ang mga langit ug ang yuta nga karon nagalungtad gitagana di ay alang sa kalayo. Ang langit di og yuta nga nagalungtad daw gitagana di kana sa kalayo. Ginatipigan alang sa adlaw daw sa panudya ug sa kalaglagan sa mga taong dili Dios non busa kana di ang langit ug ang yuta Brad Dines. Gitagana di ay kana sa adlaw sa kalaglagan para ni adtong mga tao nga dili Dios non. Unya unsa lugar ang mga panghitabo kanang sa dihang laglagon ang tao? Nadayon no. Kung ito ipadayon sa versikulo 10 nga mo ipaagi sa kalaglagan kay sa una tubig man to. Pero karon dili na. Pamati mga kaigsunan nganong niingon kong dili na. Sa versikulo 10 kung ipadayon na to Brad Dines kung imo pagabasahon paliw ko pagbasa Brad Dines sa kapitulo 2 gyapon. Unya sa ikaduhang Pedro kana kapitulo 3 Brad Dines nga bersikulo 10 hantod sa 12 ang atong ipadayon pagbasa gitug-an dia nga kun unsa lugar ang mga paagi sa Dios sa paglaglag niadtong mga taong dili Dios non nga kanang adlaw mao kanang adlaw sa panudya nga gitagana sa Dios ngadto sa mga tawo nga dili Dios non. Palayaw ko basa ang dugang pagpapahayag no matod pa diri sa versikulo 10. Apan ang adlaw sa Ginoo mo abot sama sa usa ka kawatan ug unya ang mga langit mawagtang uban sa dakong ligo
Ginagoop. og mga kasugdanan sa kalibutan manghanaw sa hilabihan mga tunaw. o pagasunogon ang yuta ug ang mga buhat nga anaan ini. Sa ato pa delikado gyud di ay mahitabo sa umabot no. Mao na ang gihatag nga paghulagway nila sa ilang panahon ni Apostol Pedro. Adunay kansya, adunay say pag-asa pagyapon bisan og mo na ipadangat sa Dios dinhi sa kalibutan. Pagkasunugon daw sa tumang kainit Brad Dines kanang giingon diya nga mao nang adlaw kana sa panudya alang ni adtong mga taong dili Dios non. Unya matud pa sa kutong ipadayon ang bersikulo 11 sanglit kining tanang mga butanga ingon dire pagatunawon man sa ingon pagkinahanglanon o pagkakinahanglanon gayo di ay nga magkinabuhi kamo sa pagkabalaan mo pagkitambag ni Apostol Pedro og pagka-Dios nun nga matud pa niya nga magapaabot og magadali o magapadali sa pag-abot sa adlaw sa Dios nga tungod niini pagaduslitan og pagatunawon ang langit ug ang mga sugdanan sa kalibutan mga tunaw sa kalayo busa ang makahimo di ay nga matud pa kanang giingon nga adlaw ka matud pa sa atong nabasa Bradinis nga alang daw sa adlaw sa panudya nga matud pa pagasunugon gingon dinhi kadtong mga tawo nga dili Dios non niya pagaduslitan ug pagatunawon ang langit ug ang tanang kasuldanan sa kalibutan mga tunaw daw sa kalayo mo kana ang adlaw sa panudya nga mako na ang dakong adlaw pag-abot sa adlaw sa Dios unsa man na nga angay lugar sa tao nga pangandaman sa mga tao ngano man ang kanang gihatag mang paghulagway kung unsa kanang adlaw nga mao kanang adlaw di ay Brad Dinis adlaw kana sa kalaglagan yadtong mga taong dili Dios noon ngano man tungod kay ang kalibutan gitagana kana sa Dios alang sa adlaw unya sa paghukom naaba ang prueba muna di ay ang sa pag hidangat unya niya na muna ang mga panghitabo nga pagasunugon ang yuta ug ang mga buhat niini ngano man dili man lagi kadtong mga taong dili Dios noon sanglit kining tanang mga butanga daw pagatunawon man sa ingon magpakinanglanon gayo di ay nga magkinabuhi kamo nga balaan ug pagka Dios doon Pero wala ang giawhag dili lang kay diha ra naisulat na siya sa pagpadayag no naisulat na sa uban sa mga propeta masama kang supunyas no gihisgutan sab niya dinhi sumala sa pahayag dinhi sa basahon ni supunyas sa iyang kapitulo 1 bersikulo 2 matud pa dinhi sa pahayag akong pagaut-uton sa hingpit gayud ang tanang mga butang gikan sa naong siyuta nagiingon si Jehova akong pagaut-uton ang tawo ug ang mananap akong pagaut-uton ang mga langgam sa kalangitan ug ang mga isda sa dagat ug ang unya ug ang mga kapangdulan sa mga dautan akong pagaputlon ang tawo gikan sa naong siyuta nagaingon si Jehova so mao ni daanan day ni siya sa una pang panahon aduna nay pasidaan ang Dios nga ingon ini ang may tabo sa kalibutan mao na siya yung mga panghitabo Bradinis unya sa pag-abot nga matud pa duslitan matud pa sa Dios pagaduslisan sa Dios ug pagatinawon man ang langit ug ang tanang kasugdanan sa kalibutan mga tunaw daw sa tanang sa kalayo pinaagi sa kalayo siyempre ang mga tawo malakip gyud ana dili gyud pwede nga dunay exemption dunalay exemption Brad Dinis niadtong mga taong giingon nga matud pa mga Dios noon pero katong dili Dios noon nga kanang dili lugar mga katauhan sa Ginoo sa Dios sigurado to nga matud pa ang imong gibasa lakip na apil ang tao ana sa kalaglagan nga giplano sa Dios ngadto sa kalibutan apil na ang mga tao niya na pero unsa may makapahimo niya na sa ako nang gipangutana kanina no maabot man ang kining kalibutan na gitagana na sa Dios daan sa adlaw na sa paghukom basahon ko kay mao na ako mang gipangutana aron ang mga tao nga nagasunod dili sila makasunod sila kung unsa di ay ang buti pasabot ngano nga ang Dios
nga gihimo mang giplano man niya nga tunaw niya ang kalibutan sa tumang kainit pinagis kalayo ug alang unsa ang mga alang sa unsa na nga pagatunahon man sa Dios alang ang lakip o apil niya na pagtawag mga tao nga dili Dios nun tungod kay ang kalibutan lagi gitagana kana sa Dios na daan sa adlaw sa paghukom. Basahon ko ang Roma sa iyang kapitulo 3 versikulo 19 bradinis gingon karon hibalo na kita nga bisan unsay gisulti sa kasuguan kini gisulti ngadto sa mga anaa sa ilalom sa kasuguan aron ang matag usa ka baba masapungan ug aron ang tibuok kalibutan naisakop ilalom sa paghukom sa Dios. Mo di ay na ang dangatan nga kanang matubas sa atong nga sunog ang tanang pumuluyo sa yuta pinaagi sa kalayo kadtong mga taong dili Dios noon sa ato nang gibasa sa ikadong Pedro nga atong gibasa ug kanang adlaw nga gihatag lugar ang pagulagway nga atong gibasa Brad Dinis mao na kana ang adlaw sa panudya kanang panud adlaw sa panudya mao kanang adlaw sa paghukom nga ang makahimo nga ang buluhaton sa paghukom maunang kalayo nga mo'y makasunog sa tanan nga mga pumulo sa yuta. Pero sa Biblia ba kanang kung dunay mga pagsunog nga mo kanay paagi sa paghukom sa Dios kana bagyod kalayo bagyod ang gisgutan niya na nga mao kanang paagi sa paghukom dugang prueba. Oo, basahon ko ang prueba dinhi sa Heburanon sa ang kapitulo 29 bersikulo 26 hangtod sa 27 kay kung kita magapadayon sa tinuyo nga pagpakasala kadtong mga tao nga kanang human nakaambit sa panahon sa atong Ginoong Kristo nga matud pa nakambit sila sa kaluwasan pero padayon sila sa paghimo nila sa pagpakasala kanunay sa tinuyo nga pagpakasala unsa ilang mapabot kung kita magapadayon sa tinuyo nga magpakasala tapos nato madawat ang kaibalo sa kamaturan kung naa ka lugar na ibalo na kas kamaturan unya maghimo gyapon ka sa pagpakasala wala nay nabilin nga halad iniyaw tungod sa mga sala kundili ang usa lamang matud pa ang usa lamang ka makalilisang nga pagpaabot og hukom og kabangis sa kalayo nga maoy magaut-ut sa kaway busa ang paghukom sa Dios nga mo toy adlaw sa panudya mo detong kabangis sa kalayo nga mo'y magaut-ut busa nagpasidaan si Pedro sa ilang panahon nga iya na nakita sa ilang mga pananawon sa panahon pa sa mga alagad sa atong Ginoong Hesukristo dunay kabangis sa kalayo nga mo'y hukom sa mga tao nga mo'y mugut-ut ngadto sa mga kaway pero unsa man nga kalayo ang gisgutan Bradines gihatag bang pagulagway gitugaan ba kun unsa man ug kun unsa kanang kalayo nga mo'y mukom lugar sa tanang pumuluyo sa yuta nga matud pa sa Biblia gihatag ba nga kung usa ka ng kalayo nga gingon nga gitugan diyang kabangis sa kalayo nga mo'y mapaabot lugar sa mga tao kung padayon sila sa paghimo sa pagpakasala nining atong kapanahonan karon gitugan ba sa Biblia Bradines may basahon mo Bradines ang nakasulat sa Isayas siyang kapitulo 42 aron makuha nato ang kasaysayan kung unsa ang mga pamaagi lugar sa Dios kay ang kalibutan gitugyan man niya daan sa paghukom kadtong adlaw sa panudya nga adlaw sa Dios uli ang adlaw sa Dios sumabad dinis maura ba nang dakong gubat atom na arong suportaran niya Isayas 42 bersikulo 23 niya ikama 25 aron makuha nato kanang gingon nga maiguman sa tao ang dakong kabangis sa kalayo kung unsa kanang kalayo nga mao kanay husga sa tanang mga pumulo sa yuta nga kanaangay po ng sa tao nga angay pangandaman nga para dili sila makaapil unya niya ng maong dagkong mga kalaglagan. Bersikulo 23 Brad Dinis. Mao ni siya ang kahulugan anang kalayo nga gisgutan nga muutot sa mga tao no. Dili ka na literal kundi sumala din ni gipasabot sa pahayag ni Propeta Isaias sa iyang kapitulo 42 bersikulo 23 no sumal pa din kinsa ba ang anaa sa talawala kaninyo giagi pangutana Brad Dinis nga mo patalinghog niini nga mamati
og mo patalingog sa panahon sa nga umlabot. Kinsa ba ang mihatag kang Hakob alang sa usa ka biling Bisag si ikama 25 Brad Dinis. 25? Oo, para makalagin Tungod nini iyang gibubo sa ibabaw niya ang kabangis sa iyang kasuko ug ang kusog sa gubat sa diya lang. Kini busa. ni kalayo nga gisgutan no. Ang kahulugan din ini ni gawas nga pinaagi day matabo ang gubat. Kusog day sa gubat ang sa buot gubat. Sa ato gi pa. paghulagway ni ana kanang kalayo nga may makapasunog sa pumuluyo sa yuta niadtong mga tawo nga dili Dios non Brad Dinis. Mao day kanang kusog sa gubat nga mao kana di ay ang paagi lugar sa Dios sa paghukom ngadto sa mga tawo sanglit ang kalibutan gitugyan man sa Dios niya nang paghukom hukman niya ang kalibutan pinaagi sa kabangis sa kalayo nga mao'y magaut-ut ngadto sa mga kaaway nga ang kalayo nga gisgutan mao kanang kusog sa gubat mga mahal namo nga mga kaigsunan pero naabagyoy gubat kung ikapila lugar pud ka gubat ang gipastada sa Biblia naa mo mangani nga angay kini pangandaman sa tao ug wala po yung mga tao ug wala po laing reliyon ni bisan kinsang reliyon nga nagpamatuod mga ito ni gawas lang sa PBCM nga gipamatud-an sa PBCM gihatag nga dunay ikatulong gubat nga gipistada sa Biblia ug kana usab duna usay kanang kasiguro duna usay mga panalipod unya ni ana kun maabot na kanang ikatulong gubat sa kalibutan kun kanang dawaton sa tao usab yaw. Kung ikapila ka ng gubat ang gitugan sa Biblia, may nakatong basahon. Sa bugna sa iyang 11:14, pero atong basahon ng King James pag-una. Sa pinadayag, Mao na ang sa iyang 1938 kapitulo, edition, Brad. 11:14 sa kanang 1958, 58 edition pa niya unang 58 edition pa. kaya atong gigamit. King James version, 1958 edition man eh. Sa 11:14 gingon, ang ikatulong himaraot, milabay na, tanawa ang ikatulong himaraot, muabot na. Dunay ikaduhang himaraot daw milabay ha, ug tanawa ang ikatulong himaraot, muabot na. Ito pag gingin na di, Brad. Ang ikaduhang gubat, gihatag na di ay. Wala, dili pa niya to ni may maprobra dinis kung gubat man eh. Pero gingon din sa King James 1958 edition, gingon ikaduhang himaraot. Unya duha na to ang hubad sa unang hubad sa 1938 edition, gingon ang ikaduhang tunglo milabay na, tanawa ang ikatulong tunglo muabot sa madali. Busa himaraot tunglo ug sa Bibliang Katoliko katalagman himaraot tunglo. Mao na dunay ikatulong tunglo nga moabot sa madali. Pero unsa man ang tunglo nga gisgutan sa Biblia? Matod pa din niyo? Matod pa sa atong gibasa bagabasahon kung unsa nang ikatulong tunglo sa Biblia ato ning basahon aron mapag-prove kung kaning tunglo kay ato magingon nga gubat sa pagkatuman. Unsa ning tunglo o ikapira ning tunglo? Panghimaraot. Niyaw? Katalagman. Kung madaangat na unsa man ang dangatan mga pangitabo unya niya na kung mahitabo ka ng ikatulong tunglo o ikatulong katalagman o ikatulong himaraot. Ang ikatulong tunglo gitug-an no? Niyaw. Sa Isaias 24:3 kama 6 mao kani ang resulta unya niya ng tunglo kung moabot na o ikatulong tunglo o ikatulong himaraot o ikatulong katalagman. Ang tunglo nga gisgutan din niya sa 24:3 gingon ang yuta pagahimuon nga walay sulod gayod og pagalaglagon kay siyuba mao'y nagsulti niining niining pulunga do na yuta nga gitagna nga himuon nga walay sulod kun unsa ang makapahimong walay sulod sa yuta kun atong ipadayon sa kama size gingon dinhi tungod niini ang tunglo nilutaw na ang tunglo ha tungod niini ang tunglo mao'y naglamoy sa yuta og silang nagpuyo sulod ni ana hingkaplagan nga sad-an busa ang mga pumuluyo sa yuta nangasunog og jutay lamang ang nahabilin ang makapasunog ni ana Brad mga kaigsunan tungod anang tunglo nga mao'y naglamoy sa yuta nga ang resulta niya ng tunglo nga mo'y mulamoy sa yuta nga mo'y makapasunog sa yuta
matud pas bersikulo 3 ang yuta pagahimuon sa Dios nga walay sulod ang makapahimo tungod niya ng tunglo nga naglamoy sa yuta ug silang tanan nga nagpuyo sa yuta hingkaplagan nga sadaan busa na nga sunog ug yutay lamang ang nahabilin. Ang makapasunog sa gibasa ni Bradinis gaganina sa 42 sa Isayas bersikulo 23 kama 25 mo kanang kusog sa yuta sa gubat mo kanang tunglo nga sa yuta ug ang kusog sa gubat ha ang tunglo mo nang gubat ay nagisgutan busa kanang gingon sa 11:14 sa paninirag nga kanang tanawa ang ikaduhang tunglo milabay na ug ang ikatulong-tulong maabot sa madali ang ikatulong tunglo nga gisgutan mo nang ikatulong gubat sa kablibutan mga mahal namo nga magsunan kay ang unang tunglo unang gubat milabay naman first war 1914 pagka second world war ikaduhang tunglo kadong gubat sa kalibutan 1941 to 43 ba na 42. no muna ikaduhang tunglo o ikadong gubat unya ginguman tanawa ang ikatulong tunglo moabot sa madali busa dunay pag-abot unya sa ikatulong tunglo nga mo kanang ikatulong gubat sa kalibutan nga mo na resulta unya nga nang gingon nga sunog ang tanang pumuliyo sa yuta pinaagi sa paghukom sa Dios nga ang kanang paagi sa paghukom pinaagi niya ng kabangis sa kalayo nga mo muut-ut sa mga kaaway sumala sa atong gibasa sa Biblia. So, Unya ang resulta unya niya na Bradines pero kanang tunglo ikatulong gubat sa kalibutan Bradines akong ipangutana nimo kana bang ikatulong gubat sa kalibutan nga mo kanang ikatulong tunglo kana ba moabot ba na sadak sa kalit lang wala ba'y mga pasiuna na sa mga lugar sa mga pangitabo karon sa Middle East nga nagbinungbahay muna kumputa na Bradines kung doon na may ikatulong gubat sa kalibutan kay naod na amang yun ato mga gipuriban sa may tapag abot unya niya na Bradines kanang ikatulong gubat sa kalibutan kana ba moabot ba na sa kalit lang wala ba'y mga pasiuna na nga makita sa tao para ang tao makapangandam nga kanang makapasikay-sikay sila para makalingkawas unya niya ng ikatulong gubat sa kalibutan nabas Biblia gipasadian ba kana sa Biblia Bradines basa Bradines ang nakasulat sa Mateo Mateo 6:33. ayo nang Ares 24 Bradines sa Mateo Dogang na pasidaan no ang mga panghitabo. Kay mo man mga gihatag nga pagpasidaan. Ilhanan. Mga ilhanan kana nga pabantayan nga dinhi sa nakasulat sa Mateo 24 bisag sugdan tanang sa 4 bisag sa size lang Bradines size hantod sa bersikulo 8 mga ilhanan sa og makadungog kamog mga gubat og mga hulungyong may tungod sa mga gubat. Pagbantay kamo nga dili kamo makayawan kay kinahanglan gayod kini nga may tabo apan dili pa kini maong sinog katapusan. Kay managubat pa ang nasod batok sa nasod ug ang gingharian batok sa gingharian ug mahitabo ang mga gutom ug mga linog sa nakalain ng mga dapit kining tanan mo lamay ilhanan sa makasakit. So kining mga ilhanan nga gipadayag sa atong Ginoong Kristo natuman na ni ang uban kaniadto pa no nya kining linog naasa natuman gyapon kining kagutom naabot gyapon so kining kaguliyang karon no ato lang emphasize ang nitabo karon kaguliyang sa Iran sa Middle East no sa Middle East ang kaguliyang diha karon mo ni naka-trigger nga diin mura na kini og alarming kaayo kay ngano ang pangutana ini karon unsa may angay buhaton sa tao no unsay angay buhaton ni nga makalikay no so aniya dinhi ang buhaton sa tao gipasidaan na sa panahon gyapon sa atong Ginoong Hesukristo sa pahayag sa basahon ni Lucas sa iyang kapitulo 12 bersikulo 29 ngadto sa 31 mao ni siya priority ni mo ni una gyud nga himuon gid unta sa tao pero lisod da gani kun dili ni masabtan kun ang magpasabot di gyud sa patakalag hubad dili sa gini mahitabo nga masabtan no
Matod pa din sa Lucas Kapitulo 12, versikulo 29. Gingon din og ayaw ninyo, pangita ang inyong pagakanon og pagaimnon. Og ayaw kamo pagkabalaka sa huna-huna. Kay ang tanang mga nasod sa kalibutan nagapangita nining mga butanga og ang inyong mga nasayod nga kamo nagakinahanglan nini. Mao ni ang priority gyud, no? Apan maoy hinuoy una pangitaan ninyo ang iyang gingharian ug unya kining mga butanga igadugang ra kaninyo. Sa ato pa adunay di ay sugo sa pagpangita sa gingharian nya. Sa makaplagan na nimo ang gingharian, adunay mga butang idugang nimo. Karon ang problema gud ini karon kining gingharian kun atong sabton nga tuwa sa taas, dili gini siya makaplagan unsaon paghatag nimo nga anang kuan kining butang igadugang. Og ang gisgutan nga sa 29 nga giingon, ayaw ninyo pangita ang inyong pagkakanon o pagaimnon. Kani mao ni implikasyon unya o silbing may tabo sa kaguliyang. Maglisod na sila sa ilang mga pagkaon kay ngano. Wa na ma-alerto na kaana, nagkabuang na ang mga tao pag dinaganay unsay pagwakaton la. Sa tapab ang bahin sa pag-inom, no? Ang lisod sa Middle East, ang ilang pag-aimno, no? Gikan sa dagat na. Nya karon maigo na sa mga bomba. Asa pa may ilang source sa pag-inom. Mo ni siya kaning pasidaan din ni nga unahon pagpangita ang gingharian. Karon ang problema, asa ka ang gingharian? So mo na ni karon. Kining gingharian dili ni literal kundi mao ni sumala sa nakasulat sa unang Korinto 4:20. Mo na ang gipasabot ni Apostol Pablo nga matud pa niya, kay ang gingharian dili hinimog palabas kundi sa gahom. Gahom di ay kining gipapangita nga gingharian og sa dihang makaplagan na nimo adunay mga butang nga itagana o maangko nimo. Unsa man ang butang nga? Mao kani ang panalipod unya sa dakong mga katalagman. Sangkap ka unya ini sa to pa kung makumpiyansa na ka. Mao ni siya ang silbing gitawag diya sa kasulatan na gyapon nga pulong sa Dios. Busa Bradinis maunay kanang dakong panalipod sa tao, kanang pulong sa Dios nga matud pa sa imong gibasa sa gisugo mamo nang gingharian nga pangita, pero pagsusi dili man na sa imo nang giingon kanang dili man na kanang gingharian nga literal kundi ang gisgutan matud pas 4:20 sa unang Korinto mo kana ang gingharian nga mo kanang gahom sumala sa Biblia, mao kanang kagahom sa Dios nga ana sa tao nga maun niya panalipod sa akong gipangutana nga kanang gisgutan nga ikatulong gubat sa kalibutan nga gisgutan nga kun mahitabo kana inigitabo na dili po na mahitabo sa kalit lang kun dili dunay mga pagpasidaan sa tao nga mabati nimo masinati sa tao sa malugar sa nahitabo sa Middle East. Diba atong nabase kun atong balikan ang kasaysayan sa mga pangitabo sa Middle East ni adtong labay mga adlaw, di ba gubot kay sila hantod pagani karon. Unya unsay giingon sa Biblia kung makadungog kamog gubat sa galaing mga dasod, pagbantay kamo nga dili kamo makuyawan, mga dungdungog kana may tungod sa gubat, magbantay kamo nga dili kamo makuyawan. Kay kinahanglan daw matud pa kini may tabo mo gina mo sugot ang tao og sa dili, apan dili pa kini mo ang katapusan. Kay managubat pa ang nasod, batok nasod. O, nga, umuna na ilanan ha. Pasada na daan. Batok nasod. Ang Iran o Israel. Amerika o kanang Iran. O, karga na, natuman na. Magubat ang nasod, batok nasod. Pero wala pa na mapaingon pa na ngadtos pang kinatibuk ang gubat. Gihatag lang pag hulagway ba. Nga mo na pasidaan. Unya, gingon din is versikulo City gingon kay managubat ang nasod batok nasod ug ang gingharian batok gingharian ug may tabo nga mga gutom ug mga linog sa naglaing mga dapit kining tanan matud pa mao lang may sinugdanan sa mga kasakit do na pay linog silang dapit kagutmanan ano man asa ang tao ang resulta ng hitabo karon sa Middle East mga kaigsunan
dili pa kagutmanan ang resulta kay minus ang shipment sa mga supply din ni supply sa naglaing mga nasod, unang-una ang mga pagkaon, ha? Gasolina, Mga gasolina ug sa padiha. Muna ang kagutmanan, muulbo ang kagutmanan nga gisgutan nga muna ang tanan unyang kanang gisgutan sa Biblia muna nga way na misik kundi natuman resulta unya niya nang gingon sa Biblia nga ikatulong gubat sa kalibutan. Nga naman tud kay matud pa sa Biblia nga dunay pag-abot nga pag-ulbog yung tanan sa mga pangitabo nga kanang karon pasiuna pa man mga partial pa man nga bitaw pero dunag yung pag-ulbo ana pangkinatibukan mga kaigsunan nga kana angay nga pangandaman sa tao niya. Kung ato ipadayon ang bersikulo 21 sa 24 sa kapitulo sa Mateo gingon kay unya mabot ang dakong kasakitan nga ang ingon wala pa may tabo sukad sa sinugdan sa kalibutan hangtod karon ug dili na gayud may tabo pa. Busa ka ng dakong kasakitan kung may tabo na. Wala na po'y pag-utro pa, pag-usab. Nga naman, tud kay moabot, moulbo ang ikatulong gubat sa kalibutan mga kaisonan. Wala na'y pag-usab pa, wala na'y ikaupat. Kundi ang gipestada sa Biblia, ikatulo lang, tulo lang ng gisgutan nga kanang pangimaraot o ikatalagman o tunglo. Ikatulong-tunglo lang nga ang ikatulong-tunglo maunang ikatulong gubat sa kalibutan. Maunay resulta ni anang gingon dakong kasakitan nga angay pandaman sa tao. Nga ang resulta niya ni ana ang kalibutan giplano sa Dios nga mahimong walay sulod ug palaglagon sa Dios ang tanang mga pumuluyo sa yuta. Pero sa tanan nga mga plano niya Brad Dinis nga laglagon, unsa man ang usa sa plano niya nga iyang laglagon nga ang makalaglag mo ng ikatulong gubat sa kalibutan. Niya, kung basahon nato ang Suponias sa kapitulo 1, versikulo 2 hangtod sa versikulo 3, mo ni ang plano sa Dios nga laglagon niya, matud pa niya. Akong pagaut-uton sa hingpit gayod ang tanang mga putang gikan sa naong sayuta. Naingon ang Dios nagingon siyo ba? Akong pag-ututon ang tao, una tawa, ug ang mananap, ikaduha. Akong pag-ututon ang langgam, ikatulo, sa kalangitan, langgam sa kalangitan. Ug ang mga isda sa dagat, ikaupat. Ug ang mga kapangdulan sa mga dautan, ug ang akong pag-ututon ang tao, gikan sa naong sayuta, nagaingon si Jehova. Ututon niya, mga tao, langgam, isda, sa kadagatan iyang pagututon mo na usa sa plano sa Dios nga wag tangon niya ang sulod sa kalibutan lakip na ang mga kanang mga kahoy ganyan tanang mga may kinabuhi kay ang mga tanom naman na siyuta unya apil na sa plano sa Dios pero kay apil man sa Dios ang plano niya sa taliwala niya tanan Brad Dinis asa may kanang pag-ututo niya nga mga tanom kana ba kanang apel ba na ang mga makita na to nga mga tanom mga usa pa diyan na sa yuta giapel ba na sa Dios lakip lugar ang tao isda dagat og langgam sa kalangitan apil ang tao niya na mga tanang mga kakahuyan Bardines apil na way mamisik niya na kung kalaglagan sa Dios ang kagalaglagan sa mga tao nga paghimuon sa Dios lakip ang mga usab diya lugar na sa kalibutan lakip na kay matud pa din sa Mateo sa ang kapitulo 6 akong basahon versikulo 30 niya din nga matud pa din sa atong mabasa sa Biblia sa 30 hantod sa 31 kung inyo kini patalingon ug kung sa ingon gibistihan sa Dios ang mga tanom sa kaumahan nga karon buhi pa apan ugma iga sa libay na ngadto sa hudno dili ba kamo labaw pa sa iyang gibistihan o mga taong dutay o pagsalig gibastihan man gid sa Dios ang mga tanom pero ugma gingon may tagna nga ugma iga sa libay na nga naman nganong di man ikasilibay tud kay moingon nga sunugon ang tanang pumuluyo sa yuta mga sunog sa tumang kainit ug ang tanang pamunulanan niini pagasunugon sa Dios ang makapasunog
mautong tunglo nga mo itong ikatulong gubat sa kalibutan. Busa lakip di ay. Kalakip sa kapagkasunog ang mga kakahuyan, tanan, nga nasa kalibutan mga kaigsunan. Pero taliwala niya ng tanan, Bradinis, nga plano sa Dios nga iyang wagtangon ang tanang pumuli sa yuta, lakip ta ang mga kakahuyan nga naa niining kalibutan na nga ang makapahimo mo ng tunglo mo na ikatulong gubat sa kalibutan. Sa taliwala niya ng tanan nga plano sa Dios, Bradinis, asa may gitagaan sa Dios og bili. Ha? Kay ang mananap, plano niyang apil na laglag, mga tao apil na laglag. Ha? Mga langgam, isda, apis laglag, mga tanang makakuyan. Pero taliwala niya ng tanang gisgutan niya, Bradinis. Naaba siya'y gihatag nga paghulagway, na gitagaan niya bili ang mga tao labaw pas mga nanap. Palihog ko pagbasa, Bradinis, sa iyang kapitulo 6 Japon, sa versikulo 25 hantod sa 26 ang imong pagbasahon, Bradinis, aron makita na to ang gipayag kung unsa ang bililhon, unsa ka bibililhon sa tao alang lang kana sa pananaw sa Dios. Ha? Taliwala nga iyang laglagon plano niya, pero naapa siya mas bililhon pa niya ang mga tao diay sumala pa sa atong mabasa sa Biblia. Ha? Palihog ko pagbasa, Bradinis. Or sa sumala sa nakasulat din sa Mateo 6:20. Sugod tadi sa 25 lang. 25, no. Mato pa din. Busa ingnon ko kamo, ayaw na kamo pagkabalaka bahin sa inyong kinabuhi kung unsay inyong kanon. O unsay inyong imnon ubahin sa inyong lawas kung unsay inyong ibisti. Dili ba ang kinabuhi labaw pa man kaysa kalanon, o ang lawas labaw pa kaysa bisti. Tanawan ninyo ang mga langgam sa kalangitan na wala sila magpugas, ni mag-ani, ni maghipos ngadto sa mga napaapan, ginapakaon sila sa inyong langit ng amahan. Dili ba labaw pa man kamo bili kanila. So, sa ato pa, bililhon yun ang tao kaysa mga mananap. Busa sa taliwala niya ng tanan, Bradinis, nga dunay plano ang Dios nga laglago niya ang tanang pumulo sa yuta, pinaagi niya ng kusog sa gubat nga mo na makapasunog sa yuta, lakip ang mga tao gihatag ang paghulagway, ha? Mga tao langgam, isda, tanang mga kapandulan, mga kakahuyan na sa kalibutan, apil na sa plano sa Dios. Pero sa taliwala niya ng tanan, gimahal niya gihapon ang mga tao nga matud pa maulilhon kana niya alang kaniya sa mga mata sa Dios, bilhon niya ang mga tao sumala sa Biblia labaw pas tanang mga mananap nga niya sa kalibutan. Nga naman tuod kay nganong bililhon man niya, gipakamahal pagani niya, gipakasama niya ang tao sama lugar mahal pas kanang bulawan nga offer niya. Sa Isaiah sa kapitulo 12 bersikulo 12 inyo 13 bersikulo 12 inyong patalinguan, paghimuon ko ang usak ka tao nga labing mahal pa kaysa bulawan, nga ulay bisan ang usak ka tao mulabaw pa kaysa bulawan nga lunsay sa upit. Bililhon tayo sa Dios ang mga tao busa kanang bisan tuod nga giplano niyang laglagon, pero gipakamahal niya labaw sa tanan, labaw pas mga mananap nining kalibutan na busa kay mahal man niya ang tao, gipakasama labaw pas bulawan ang katungdanan sa tao, matud pa ang buluhaton sa Dios kay mahal man niya ang mga tao, gitinguha niya ngang tanang tao matud pa mga luwas unta, mga kaigsunan ug makakabot sa kabayhibalo sa kamatuoran kay mao man kana ang paagi lugar para ang tao maluwas dili maapil niadtong mga kalaglagan nga gisgutan nga giplastada na sa Biblia o sa Dios. So mao kini Brad karon, no, ang kining atong gihimo mao man ay silbing paagi nga kining tanan nga silbing sagubangon sa tao, no, makaandam ang mga tao kun mudawat nini nga pagtulunan sa BBC nga din kining atong pagwali maunay pagpakita o pag makadungog ang mga tao nga din kini mo'y hatagan nila importansya. Kinalan maminas la magpatalingog kay ngano wala na may lain nga pagtulunan pa nga din ana ang kamaturan. Kay ang kamaturan kaniadto
sa panahon sa atong Ginoo si Kristo, siya pa ang kamatuoran. Pero kaya lagi gisaad niya ang Iso Kristo, gisaad niya ang Espiritu Santo, kay kiniman gani ang mupuli kaniya sumala pa sa ubang nakasulat, no? Mo'y mupuli kaniya sa ubang nakasulat, sa ato pa importante ang pagpaminaw nining pagtulunan sa PBCM kay ngano dili man kini dumalayon lang sa panahon ni Noe nga din adunay katapusan. So mo na Brad, ipadayon lang Brad ang pante. Musa mo na ang mga pamaagi Brad Dines tungod kay bililhon man sa Dios ngadto sa mga tao, busa gitingwa niya nga ang tao maluwas makibalo sa kamatuoran, makakabot ba kung unsa unya kanang kamatuoran mo nang gisgutan ni Brad Dines ato lang basahon ning Timoteo sa iyang kapitulo 2, 3 o 4 unya atong sundan tong hisgutan ni Brad Dines aron ba mo masuod ba sa mga sige. tao ha gingon din yo kini maoy matud pa maayo og paghibutan sa pananaw sa Dios nga akong manluluwas nga nagatinguha nga ang tanang mga tao mga luwas unta ug managkakabot sa kaybalo sa kamaturan. Usa mo na ang tinguha sa Dios, gusto niyang luwason ang mga tao, mga luwas sila ug makakabot sa kamaturan, kaybalo sa kamaturan. Nga naman, nga angay man ang ipatinguha sa Dios kanang kamaturan kay mao kanay makaluwas sa mga tao kay matud pas 8:32 sa Juan kunay balo kamo sa kamaturan ang kamaturan maoy maghatag kaninyo kaluwasan o kagawasan. Usa mo na itingwaon sa tao pero kinsa man ang magatudlo unya niya ng maong kamaturan nga kana mo'y gisugo sa Dios nga ipatingwaon sa tao. Walilain mga kaigsunan. Kung imong sundan ang atong Ginoong Kristo mo'y magtudlo niya na kay matudpas 1:14 ingos Kristo ako mao ang dalan ug ang kamaturan ug ang kinabuhi. Sa diyang muto ka ni Kristo tungod kay siya mao ang nagdala sa kamaturan ug kinabuhi sa panahon sa ikadong panahon nga panahon Kristiyano. Kung mutuo ka matud pa ni Kristo ingos Kristo kung nahigugma mo nako tumana ninyo ang akong mga sugo. Dunay sugo si Kristo nga ipatuman nga mo nay paagi nga ang tao maluwas. Pinagi na nang sugua usa sugo ni Kristo. Basahon ta kaya mga tao ni ini tuwara sa atong Ginoong Kristo igo na. Ha? Igo na bastante na daw. Kung mudawat ka mutuo ka ni Kristo o mutuo ka samahan og ni Kristo bastante na alang nila. Makabato na daw sila kaluwasan kaha. Buhara ka ang angay tungaon sa tao kung dawaton ni Mus Kristo wala ba kay laing dawaton? Naa pa mga kaigsunan. Nagpabilin pa ba? Ha? Tulo ang imong dawaton para makumplito ka dili pwedeng duha lang. Ha? Kung naa ka mudawat ka ni Kristo nga mao ang dalan ug kamatuoran mo niya diha nakataman. Duha lang. Pero ang gitugaan ni Kristo tulo na mga kaigsunan wala lang na mabantay sa tao. Labi na ang mga tao ubang mga pagtulunan wala ni anang doktrina ha. Niyaw sa 1 sa kapitulo 13 ha versikulo 20 sumala sa Biblia 13:20 sa Juan inyong patalinggugan sa ako ng gingon dili pwedeng duhara kung dili tulog yun aron makumplito nga mo kanay dawaton sa tao para makahatod ka ngadto sa matod nga pagkalagad nga ang pagkalagad nimo makabaton sa kamatuoran o nga para mo ikaluwas sa imong kinabuhi niya. 13:20 sa pagkatinuod magaingon na ako ni kaninyo ingos Kristo nga ang magadawat kang bisan kinsa nga akong igapadala magadawat kanako ug ang mudawat kanako magadawat kaniya nga mao ang nagpadala kanako. Kinsay nagpadala ni Kristo ang mahan 9:35 sa Lucas busag gigugma sa Dios ang gingon sa kanang 9:35 kini mao ang akong anak nga pinalangga nga gipili kaniya may kalipay ako ug patalinghugin ninyo siya. Si Kristo gipadala sa amahan. Timana na to, si Kristo gipadala. Ang Kristo nga pinadala sa amahan, nagpadala siya ug laing manlalaban. Nyaw 1:14-15 basahon ko brad madali. versikulo 16 paliw ko pagbasa Brad Dines. 15:16 ug 17. Matupad din niya diha sa mensahe ni Kristo. Matupad niya kung higugma kamo kanako inyong pagkatumanon ang akong mga sugo
og ako mga muyo samahan og kamo iyang Atong pagatagan. nagpadala niya ang O amahan ipagatagan og laing manlaban nga magapakiguban kanyo hangtod sa kangturan. Kinsa man ning laing manlaban? Mao ni 25-26 ba si espiritu Dines? sa kamatuoran. Oh, sa pulong sa Dios. Oh, sa 25-26 aron ka madali. Ason basihan sa ang pulong sa Dios no. Mato pa niya kining mga butang nga ginasulti ko kaninyong daan samtang kauban pa ninyo ako. Apan kun magagikan ako ang magdarasig nga mao ang Espiritu Santo. Maoy ipadala sa amahan. Ipadala sa amahan. Puli ka na ako. Sa ato pa, aduna di ay pagpuli. Oh, moto. Mao ni aduna di ay pagpuli. Nga kanang pagpuli daan na nasa panahon pa sa una sa ang Kristo. Naisulat na sa Ecclesiastes nga adunay duha. Basahon ko ang pumayag sa Ecclesiastes nga nato pa. Nga Busa ang puli, Bradines. Mao ang Espiritu Santo nang nagpadala niya na, kipadala ka na pinaagi ni Kristo, pinaagi siyang pagnamuyo sa man para mapadala ka ng lain nga manlalaban nga pagkatuman maunang Espiritu Santo. Pero kanang Espiritu Santo, Bradines, nagipadala ni Kristo nga sa akong gingon para makabaton og kaluwasan kanang sa Biblia. Pinagi sa pagdawat nimo ni Kristo, pagsunod niya nimo sa sugo ni Kristo, makaboton nakabot ka sa siyang gipadala nga Espiritu Santo. Kanang Espiritu Santo nga puli niya manluluwas bagyo na ang balyo ni ana, ang buluhaton niya na, Bradines. Palihog ko pagbasa ani, Bradines, ikay basa ni ining gitawag og Biblia nga Passion Translation. Basa, Bradines, aron makuha ang paggiulagway nga kanang Espiritu Santo nga atong gitudlo mangluluwas gyud na nga sa Biblia sumala sa kanang Passion Translation sa Juan sa iyang kapitulo 14, Bradines, versikulo 15 14-15 basa para sa narang gyud gyapon diha sa moong basahon, Bradines. Palihog kong basa sa kanang Passion Translation na diya nagitugan nga kanang Espiritu Santo nga gipadala ni Kristo nga mo'y puli niya mangluluwas gyud na, Savior gyud na sa pagkatuman, Bradines. May na nga ato ng susiyon, Bradines. Kanang maong basahon sa Passion Translation. Wala man na sa uban nga mga pagtulunan, Bradines. Kaya nga uban mga tao kanang dili man sila mudawat nga ang Espiritu Santo tao nagkahimtang. Nga sa pagkasulti, persona nagkahimtang sa wala pagsusi nga ang Espiritu Santo, ang persona, duna na siya'y kaybalo. Sumala sa atong nabasa, sumala sa mga basahon nga atong gigamit, Bradines, sama sa katinawan dos. Gitumbok ni Socrates, Bradines. Palihog ko. English translation. English translation, Bradines. Sa ato pa din sa John 14 verse 15 to 17. Mao na gingon di sa English. Loving me empowers you to obey my commands. And I will ask the Father and He will give you another Savior. Gitugan diya kinsa ng another Savior? Another Savior. The Holy Spirit of truth. Mo na siya kan lang ang Espiritu Santo sa kamatuoran. Ang Savior kahulugan magluwas. Nga mao nang Espiritu Santo sa kamatuoran, gitugaan, Bradines. Inigabot sa Espiritu sa kamatuoran, mo man Espiritu Santo. Inigabot niya iyang pailon ang kalibutan sa sala sa pagkamatarong ug sa hukom. Sa to pa ang Espiritu Santo di muila di sa sad sa paghukom. Unya ang itudlo sa Espiritu Santo, Bradines, mao nang giingon sa Biblia nga matudpas Efeso 6:17, dawata ninyo ang salukot nga mao ang pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios mo'y kanang ikagarantiya padalipod nimo kung maabot man kanang ikatulong gubat sa kalibutan, kung naa ka nagsunod ka sa Espiritu Santo nga mao ang Espiritu Santo mao ang Savior ni ining panahon na karon, makadawat ka niya ng pulong sa Dios nga magtudlo niya na mao ang Espiritu Santo sumala sa nabasa nato sa Biblia. Naa sa Biblia, mga kaigsunan, ang magtudlo ana sa tanang mga butang kamatod pa ipadawat ka ng salukot sa kaluwasan nga mao ka ng pulong sa Dios.
nga unsa kanay ikagarantiya ni ana kung atong basahon ang Job 5:20 para kana sa tinggutom magaluwas kaniyo gikan sa kamatay, gikan sa kagahom, sa espada dunay kamatay nga mao sa kagutom ug sa gubat, gikan sa kagahom sa espada. Busa ang makapanalipod magtudlo niya ng pulong sa Dios nga mo'y panalipod sa tao, mao kanang laing manlalaban ang Espiritu Santo. Sumala sa atong nabasa sa Biblia nga ang Espiritu Santo si Kristo mo ang nagpahayag niya na nga mo kanay puli niya nga ang Espiritu Santo pod nga among gipaila-ila sumala sa pinadayag 2:17 bag-ong ngalan nga maoy pagadawaton sa tao kay matud pa dinis pinadayag sa iyang kapitulo 2 bersikulo 17 giyon ang adunay igdulungog kinahanglan magpatalingog sa sulti sa espiritu ngadto sa mga iglesia ang magamadaogon paghatagan ko sa mana nga tinaguan ug usa ka gamay bato nga puti nga silutan sa bag-ong ngalan nga kun asa kana natuman kanang giingon nga dunay bag-ong ngalan diya sa bato nga puti natuman kana sa Espiritu Santo. Mga kaigsunan, natuman kana sa kanang pangulo sa PBCM nga matud pa sa atong maamo nang gipaila mo ang katumanan sa Espiritu Santo si Divine Master Tomas Dino Sr. nga naman tud kay kanang bag-ong ngalan resulta kana epekto kana sa gitagna nga bag-ong ngalan nga ana makita sa bato nga puti tud kay ang Espiritu Santo sa Biblia dunay tulo ka bato ang amahan bato Salmo 18:2 sa ang Kristo batos pumag-ang Episo 2:20 ug ang Espiritu Santo bato nga puti sumala sa pinadayag 2:17 adunay tulo ka matang nga bato mga kaigsunan nga diha makita ang bag-o ngalan ug kinsa ang magpaila ni ana ang makadawat ang makaila ni ana magpaila ni ana Bradinis mao kita ang mga ministro sa pagtulungan ng PBCM tungod kay sa atong pagwali atong gipaila nga munining panahon na karon niya na kita sa ikatulong panahon dapit sa Espiritu Santo natuban kana sa mga tao nga may katungod sa pagwali sa mga balita sa Espiritu Santo sumala sa unang Pedro siyang kapitulo 1 bersikulo 12 matod pa nga matod pa ni Apostol Pedro og kanila gipadayag dili sa ilang kagalingon kun dili kaninyo na nagalagad sila diha sa mga butang gipakay balo na karon pinagi sa mga tao nga nagawali sa maayong balita pinagi sa Espiritu Santo nga pinadalagikan sa langit. Sa ato pa ang nagwali sa maayong balita pinagi na sa Espiritu Santo mga tao nga gikasangkapan og instrumento aron mo'y muwali pero katong panahon na pabuton to na itong panahon na karon nayaabot na natuman na. So, wala naman kami oras. Mga kaigsunan, di nila may kutob nga mga pinaot mi nga sa ngalan sa balaanon nga magtutudlo maka mutuo punta nga sa inyong tagsa-tagsa ka mga kaisipan aron singo ni ana makadawat kamo diya sa pagtulon ang PBCM nga ni ana sa katulong panahon sa Espiritu Santo ang pagpangalagad sa tao. Busa tama na lang kami din sa ngalan na lang sa balaan nga magtutudlo Divine Master Tomas D. Jr. Sr. o uban nining ubos ninyong alagad sa kanginan kini si Brother Samuel Montemayor og sa ngalan usab sa akong kauban nga ministro o ebanghelista. Brother Dennis Gonzales og salamat sa inyong pagpaminaw og pagpatalingog niining kahapuna karon.